Hubad sa damgo ugaw, dunay nangutan na kabahin sa iyang damgo. Nagdamgo siya nga nagsubay siya sa sapa nga walay tubig. Pagtan-aw kuno niya sa pangpang, nakakita siya og babae og wala siya makailan niini. Iyang gisaka ang pangpang, pero pag abot niya sa tunga-tunga, nawala ang maong babae. Hinungdan nga mikanaog siya pagbalik. Unsa kunoy kahulugan. Ang nangayo og kasulbaran sa iyang damgo nga ato lamang itago sa pangalang Jory. Daghang salamat Jory sa imong pangutana. Ang dunay kahulugan Jor sa imong damgo mao kadtong pagsaka nimo sa pangpang. Kanang magdamgo ka nga misaka ka sa pangpang, nagkahulugan kana nga mulampos ka sa imong mga plano sa kinabuhi. Ang nakaparat lang sa imong damgo kay nibalik ka sa pagkanaog, unya kanang magdamgo pud ikaw nga ni kanaog, nagkahulugan kana nga mapakyas ka sa imong mga plano. Pananglit karon kung naa kay gihuna-hunaan nga sugdan nga negosyo, palabya una ang tulo ka adlaw usa ka magsugod kay dili maayo ang mensahe sa imuha nga damgo.